Gi-rescue ang tulo ka empleyado sa usa ka kan-anan. Human na kalit kini nga nawad-an og panimuot samtang nag-andam og pagkaon alang sa customer sa General Santos City. Kulang sa ventilation sa kusina, posibleng hinungdan sa insidente. Ano yang report? Paspas nga gitabang sa mga empleyado sa kasigbit nga establishmento. Kining tulo ka empleyado sab nga nawad-an matud pa og panimuot sa sulod sa usa ka kan-anan sa Barangay Lagaw, General Santos City pasado alas 4 sa hapon adlong Martes. Gilayon kining gilapatan og first aid. Luoy kayo kay ang isa to nang nakaihi na gud sir, nakaihi ang isa. Tapos ang isa pod murag na vertigo, isa na tas yang na convulsion kumbaga. Ginit kayo yang lawas na nagkuan ba nagkurog-kurog na siya. So dali-dali na mo dapatan o first aid ng mga inhaler gud sir. Taod-taod miabot ang mga rescuers sa CDRRMO Jensen aron madala ang mga nakuyapan sa ospital. When we arrived at the scene, meron ngang tatlong female, no, nawala ng malay, no, or may difficulty of breathing, nahirapang huminga. All three were transported to hospital. Sumala pa ang maong 33, 19 ug 17 anyos nga mga empleyado dunay giluto sa kusina diyang nahitabo ang insidente. Ginakumpirma pa kung na-suffocate kini o dunay nasimhot nga kemikal. Suno sa ila sir, pero hearsay naman jud nga murag gi-close daw ang ventilation or na something na inhale sila nga chemical sa sulod. Pero gi-imbestigahan pa sa ako unsa jud ka tinuod. Wala pa'y komento ang tagdumala sa maong kan-anan. Sa pagiginabi sa GMA Regional TV1 Mindanao sa laing mga empleyado on duty, ana-ana matud pa sa maayong kondisyon ang mga biktima ug wala unang ipa-duty aron makapahuway. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.